Sa ngalan, samahan, sa nakog sa Espiritu Santo, ang grasya o kalinaw sa Dios ng atong Amahan, ug ni Jesu-Kristo ang atong Ginoo, manaa kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Ining atong pagsaulog sa adang nga tawhan ni Santa Maria nga Birhen, ato nga inahan. Ipadangat nato karon ang atong mga pagdaig o pagpasalamat ngadto sa Dios, pinagi sa atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, uban sa atong tagsa-tagsa kamakatuyuan o mapanongdan. Ilabi na ang atong pagpangayo sa grasya sa kalinaw sa ato ang panimalay, kalinaw sa atong katilingban o sa tibuok kalibutan. Atong itugot nga ang mahal nga Birhen Maria, ang rayna sa kalinaw, maoy magpuyo diha sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Maginulsol kita sa atong mga sala. Ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko sayod ka man nga kining alaut misalig lamang sa kayo mo. Kaluyan mo na, o Ginoo, na ang akong kasalanan, ugang kaluwasan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Imaya sa Dios dito sa langit. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan.
satu samahan dawata hangamo pangamuyo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya, Amen, Amen. Magampo kita, ihatag sa imong mga alagad na ngamuyo kang may Ginoo, ang gasa sa grasya sa langit, ang pagkatao sa mahal nga Birhen, magdugang unta sa malungtaron nga kalinaw, maingon nga nagpasidaan kini sa sinugdan sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo, diya sa kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikeas. Katauhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayod sa karaanan. Busa, itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga anak na ang babaeng nagbati. Unya ang tananiyang kadugo nga gipamihag, mamauli na sa ilang nasod. Inigabot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom, nga gikan sa Ginoo ug sa kahalangdon, nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan moilaman sa iyang pagkagamhanan, ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorial. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Bisan nagasalig ako sa imong kaluoy, pasadiyang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan.
aawita ako, mahitungod sa Ginoo, siya maayo gayud kanako. Diha sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa silang magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pagkaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kaya ngayang gisabat lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya lalaki ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos o manganak og lalaki ug nganlan siya Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Ato karon nga gisaulog karong adlaw ang dakong fiesta sa atong simbahan. Mga atong pagpasidungog o paghandom sa adlawng natawhan sa atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria maoy reyna sa katanang kabuhatan sa kalibutan. Gani ang simbahan, tibuok simbahan, nagsaulog o nagpasidungog kaniya karong adlaw. Mga igsoon sama kanato nga mga tao. Kung aduna kitay dunay mag-birthday sa atong pamilya, dako kay kini nga kasaulugan. Diin magtigom ang tibuok pamilya o gani extended family gatherings. Ang adlong natawhan di lang bahin sa pagkaon o selebrasyon, aban bahin kini sa pagpasalamat sa Dios sa gasa sa kinabuhi. Ang pagkatao sa mahal nga Birhen Maria, sa pagkatao sa mahal nga Birhen Maria, wala pa gayud masayod ang tibuok kalibutan. Kung unsa kadako ang plano sa Dios, pinaagi ug diha kaniya. Apan karon nahibalo na kita ng iyang pagkatao usa ka timaan na nagsugod na ang kabuntagon sa atong kaluwasan.
kay pinaagi sa iyang fiat o tando sa Dios na tao si Jesus ang atong manluluwas, ang atong mananubos. Mga igsoon, kung magunahuna kita sa pagkatao sa mga Birhen Maria, mahitabo nga makita nato nga siya gasa gayod gikan sa Dios. Dili lang siya gasa alang siyang mga ginikanan nga si San Joaquin ug Santa Ana, apan gasa siya alang sa tanang katawhan. Mao bitaw nga sa mga bata nga mataw, usa kana kadakong gasa sa pamilya. Pananglitan usa ka pamilya nga kabus, bisan lisod ang kinabuhi, ug usahay walay igo nga pagkaon. Apan kung adunay bag-ong may mugso nga bata, malipay gihapon sila. Pero naikalainan sa ato nga panahon karon. Kinaabay ay mga ginikanan na kung mahimugso ang bata, di malas ang bata, kay mapuno sa pag-ugpagkanon. No? Pero kung nato gyud nga tanahon, gasa gina gikan sa Dios kay kinabuhi guna. Kay ang bata bisan unsay kahimtang mao ang gasa sa Dios. Mausab kini ang mensahe sa pagkatao ni Maria, ang matag kinabuhi bililhon ug adunay misyon. Ikaduha, si Maria mao ang modelo sa pagtuo o pagkamasinugtanon. Bisan unsa kalisod sa mga sitwasyon, nagsalig siya sa Dios. Pananglitan sa ato karon nga panahon, daghan sa atong mga inahan nga sama ni Maria, mapailubon ug matinumanon. Adunay mga inahan nga bisan walay trabaho ang iyang bana, magpabilin gihapon silang lig-on alang sa ilang mga anak. Aduna usab kitay mga ginikanan nga bisan sa kakapoy sa trabaho, gihimo nila ang tanan aron makapagkaon ug makapadako sa ilang mga anak sa husto nga pamaagi. Sama sila ni Maria nga nagpakita nga ang tinuod nga dako sa mata sa Dios mao ang pag-alagad ug pagmahal. Alang usab sa mga kabatanunan, ang panig-ingnan ni Maria mao ang pagdawat sa plano sa Dios bisan lisod usahay. Pananglitan ang usa ka batan-on makalikay gayud sa bisyo o sa sayop nga mga barkada tungod kay mipili siya sa husto. Mao kini ang fiat o oo sa Dios na makita nato sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Busa mga igsuon, karon nga atong gisaulog ang birthday ni Mama Mary, unsa may atong igasa kaniya isip birthday gifts. Dili lang bulak o kandila, kundili ang atong kaugalingon usab na oo o fiat sa kabubuton sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Mao kini ang gusto sa atong mahal nga inahan, ang atong paghatag kaniya isip birthday gifts. Happy birthday, Mama Mary. Salamat sa imong panabang ug pag-ampo alang kanamo. Tabangi kami nga sama kanimo makasulti usab kami sa tinuod nga oo o fiat sa imong kabubuton alang kanamo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Amen. Manindog palihog. Sa pagkatao sa bulahang Birhen Maria, nakita nato nga ang laraw sa amahan, pagtubos sa kalibutan, misulod na sa katapusang hugna. Uban kaniya mag-ampo kita sa Dios nga milalang kaniya nga puno sa grasya. Moingon kita sa pangaman ni Maria, panalangini kami o Ginoo.
nga ang simbahan sa walay kahadlok magsangyaw sa ebanghelyo nga gisangon kaniya sa anak ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga walay pagtuo, makabig ngadto sa Ginoo, nga natawo aron pagtubos sa iyang katawhan, gikan sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Maria, panalangin kami o Ginoo. Nga ihatag nato ngadto sa mga inahan, ang gugma ug pagtahod nga angay kanila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Maria, panalangin kami o Ginoo. Nga ang mga pag-ampo ni Maria, magkabig kanila, nga mibiya na sa pagbansay sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Maria, panalangin kami o Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Maria, panalangin kami o Ginoo. Nga diha sa santos nga Eucharistia, dawato nato si Jesus, ang Dios nga uban kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan din ng Eucharistia, ang imong banay nagsadya uban sa bulang Birhen Maria, ug nila ni San Joaquin ug Santa Ana iyang mga ginikanan. Itugot ang among gipangayo diha sa pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako gang inyong sakripisyo nga atong gihalad karon. Dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imato alang sa paglay pagimaya sa iyang alang usab sa atong pusilan ug sa tinig niyang Santo. O Ginoo, magtabang unta kanamo ang pagkatao sa imong bugtong anak, aron siya nga sa pagkatao gikan sa Birhen wala makakubos, hinunuan na kadugang sa kaingpit sa kasantos sa iyang inahan, diya sa pagpanglingkawas kanamo sa among kasalanan, magahimo nga makapahimut unta kanimong among mga halad, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay umakagawom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug sa among pagpasidungog sa andumanan sa bulang Birhen Maria, ang anak sa imong gugma, among gisangyaw sa tumang pagdaig ang kahalangdon sa imong ngalan. Ang iyang bulahan nga pagkatao nagdala og kalipay sa tibuok kalibutan. Ang iyang ulay nga pagkainahan naghatag sa tinuod nga kahayag ang hinungdan sa tanang kalipay. Ang iyang tinago nga kinabuhi naglamdag ug nag-init sa kinabuhi sa tanang simbahan sa kalibutan. Ang iyang pagtabok ngadto sa himaya nagbayaw kaniya sa kaitasan, sa ingon din isip among igsuon ug among inahan, nagpaabot siya kanamo uban sa may gugmaon pag-amuma, hangtod kami usab maglipay sa pananaw sa imong himaya sa kahangturan. Ug busa diha sa among kalipay, nag-awit kami sa imong himaya uban sa panon sa mga anghel diha sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, haron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nag-aalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug walagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Numdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo nga among Santo Papa, ni Jose among obispo, sa tanan nga mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na sila nga sa dinipas sa kalibutan nagmainiton sa pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria atong inahan. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Bani Maria ang inaan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos. Uban ni Senyor San Roque, nga nagatuman si imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagaong ngaman, diha sa gayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon ipadangat natong atong mga pagampo ngadto sa atong langit ng Amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manonobos. Nga naka sa mga langit,
pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaloy. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuto na tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sunay. Panagdait manaa. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa pangyapon sa Ginoo. Panipangulong lamang o mamaayo ako. Ang lawas o dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Ginoo, maglipay unta ang imong simbahan nga imong gibusog sa balaan nga mga misteryo. Diha sayang pagsaulog sa adang natawan sa mahal nga Birhen Maria, nga alang sa tibuok kalibutan, mao ang kalauman ug banag-banag sa kaluwasan. Kiniyamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Salve Regina.
Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita. O Dios, may buot ikaw ngang inahan sa imong anak, mubarog aron makaambit sa kasakit sa imong anak kagilansang sa krus. Itugot ngang imong simbahan, uban kang Maria, muambit sa pagpasakit o kamatayon ni Kristo, ug mahimong takos nga babanhaw-ban kaniya. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagaom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.